Hi guys, good morning. Welcome back sa ating YouTube channel. Kasi may ganyan yung Bisaya. So karon guys, mag-experiment ta guys. Kaya diba, sa mahilig og kape. So ang mahilig og kape, ang kape pwede ra sa isod ang kanon. Ako, mahilig ko sa kopi ko blanca. So kopi ko blanca guys, ang ipan guys, ang buhaton ang bahaw ng isod sa tasa. Pagpunta ko kopi ko blanca, unsa ang bahaw ng isod sa tasa. So karon mag-experiment ta guys. Pwede man siya. Pwede ra man yung kopi ko blanca tong sa gulan sa bahaw, diba? Mura nagnilugaw. So karon guys, namin nilugaw. Pinaglugaw mi ni mama gina. Nya karon naghong buhaton. Kopi ko blanca tong sahog, diba? Kopi ko blanca guys. What? So kopi ko blanca tong sahog. Di ato doon kay murag daghan ra siya. Nay gamay na pili. Then sintral. So dili uso asukar diri sa mga guys. Oh my god! Wow! Ang asukar is central. Ano siya guys? Dili uso asukar dito. Ang asukar is mahal. May kwarta ipalit. Mahal ang asukar. Pero dito sa Qatar, ang asukar, so sinako ang panghatag sa gobyerno. Every month, ay sinako ang asukar sa dito pa kung Qatar guys. Nagkatulong pa ko dito. Ang asukar, sinako, ang bugas, sinako, ang oil, kinarton, ang oil. Ang tag-upat ka karton, tag-tulog ka karton, ang kuhaon sa hong among ug gatas nga kanang naikuan tamuin. Muna libre dito sa gobyerno. O dili man siya as in totally libre. I mean, for example, ang bugas. Nami supply bugas kada buwan. Ang sako dito is 25 real ra. Imagine mo yung 25 real. Pila na diri sa piso? 25 real. Mura. Basta mo, 25 real ra ang sako sa bugas dito sa kuwan. Sa muna kwenta kay break kay kumat. Nagka-14. 25 times 14. Pila na siya. Basta mo na ito ang presyo sa bugas. Basta barato lang. Dapat nabuhat na supply ng bugas. Na supply nga gatas na tamuin. Tagpila ka karton supply, hindi kung pila ka buka tulong dito sa balay. Kay ang basihan nga na ang card man good. Ang basihan ang card, ug daghan katulong, daghan pug i-supply. So mo na dito sa Qatar. Mo na nga. Gusto ka magpatambok dito, ay problema inom ka gatas dito. Gatas may limit. Hindi pa. So mong wa sa uso diri asukar sa mga kayo may kwarta. May kwarta kay mahal man ang asukar kaysa Central. Central kasi yung upward na mo diri mo ni reality na mo diri. So nakutaw na nato ang kape guys, kopi ko blanca with Central. Kung Central kay may asukar. So atong tilawan guys. Lami kaayong guys, i-try ninyo. Try ninyo guys, nilugaw butangan og kopi ko blanca. Garing. Maura mo di una ba? Magkutaw tag kape, ibakog sa kanon, di ba? Nilugaw ring hapon. So gikutong ako guys. Kaya naglugaw mo ni mama ganyan ng buntag. Nilugaw mi kay ni dahang bahaw. So naglugaw mi mama kay ganahan ang nilugaw. Mo ni siya. Na may sobra na igutong mo washing ko sa among kantawan. So nauna man ko kaon ko bi, gutong ko. Unsa man kuto ko kupi ko. Nilugaw man. Mo na istorya ha guys. Ang kape, tawon nimo ibahog mo sa kanon, di nilugaw gihapon. Nga nila siya guys. Naunta guys. Nilugaw with kopi ko blanca, o diba? Nilugaw with kopi ko blanca. Lamig kayo guys. Di ka pwede aniteng. Hindi na ka pwede kaya nilugaw ni. Di ka pwede kaya nilugaw. Di ka pwede kaya nilugaw. O diba?